sa kataas sa atong Ebanghelyo para nako ang usa sa mga sentro kaayo nga mensahe nga maoy makapalipay nato mo nang gipili sa tingali ning pagbasaha para niining Litary Sunday mao ang reconciliation kanabang panag-uli, panagsumpay, pagbalik. Lingi ay mong tupad ing naway na nga putol sa inyo, naway na nga bugto, way na putol. Pila ka kabuok ron banag asawa wa na magtagdanay. Pila ka kabuok ron mga managsuon wa na magtagdanay. Pila ka kabuok karon mga managsilingan wa na magtagdanay. Mga office mates, mga classmates, apil na sad ang mga crushmates wa na magtagdanay. Pila sa kakabuk pari karon ang wa na magtagdanay, mga madre wa na magtagdanay. Og labaw tanan, pila ka buok mga politicians karon ang wa na magtagdanay, nagsige nagdinaotay. Makaguol gid nang maputol ang atong relasyon mga igsoon. Ang amahan sa gitawag natog prodigal son nasakitan kay giputol sa anak ang iyang relasyon sa iyang pamilya. Gikuha niyang iyang bahin, nilangyaw siya glayo o giwaldas niya ang kwarta. Kining makaputol sa relasyon ang murag gunting wa gilain kana giyong sala. Ang sala mo na kon gusto ta nga malipay kay ang dako kayong kalipay kana magyong masumpay og balik atong relasyon, reconciliation. Unahon gid nato pag atubang ang atong sala nya magbasol ta og mobiya sa sala. Mao na ang anak nga buangon kayo nakahuna-huna sa iyang sala sa dihang naglisod na siyag maayo kay kini manggong sala mga igsoon gawas nga moputol na siyag relasyon mudaot og mopatay pagid nagkinabuhi. Nya kining word nga kinabuhi duha ni kabuk meaning existence og joy or kalipay. Naidaghan nato dinhi buhi pa gaginhawa pa pero wa nay kalipay. Kana gipatay na sa sala ang iyang kinabuhi nga ang meaning kalipay. Gilingay mong tupad ang di mulingi patay na. Lingi ay mong tupad ing na happy ka ing na happy ka karon naagi mga naong nga wa gyud mulingi patay na naghambin og mga kasakit kay naidaghang nga putol nga relasyon. Malipayon kaha si Marcos team karong panahon na malipayon sila ambot lang. Si Duterte team malipayon karong panahon na. In general ang atong mga kandidato, mga kaning kandidata, mga kanini ang mga independente ug naay partido malipayon ka sila karon. Adtong March 28, 2 days ago, nag-birthday si President Duterte. Gipakita dito nga sa atong social media mo ni nakanindot kay makakita tas tibuok kalibutan in just one click. Nakita nato diha sa social media nga tibuok hapit ay ingnon talang tibuok kalibutan kay tibuok Pilipinas pod pasabot majority sa mga lugar sa Pilipinas ug daghan kaayong mga nasod nga naay mga Filipinos OFW nang gawas og naghimog prayer rally og celebration para sa birthday
ni former President Rodrigo Duterte. Wala pa'y tao sa tibuok history sa kalibutan na politician, government leader, presidente for that matter, nga gihalaran og samang kanini ang pagpasidungog nga matud pas estimate niabot ko og mga 10 million katao ang nagdungan o gawas o nagpundok-pundok labi na gid dinhi sa atong nasod aron mosaulog dili sa kalagot nasa na ubang naglagot no dili sa pagsigi og kananaang kasubo kung dili kalipay nga nagsaulog sa 80th birthday. Ang ilang gipanghandom ang mga buhat ni former President Rodrigo Duterte nga mao'y nakatandog nila. Although naasay mga buhat si former President Duterte nga nakasakit sa balatian sa pipila nga mga Pilipinos o katawhan. Mga igsoon, si Jesus mausad ang iyang nahitabo na ay pipila nga nasakitan sa iyang gipangbuhat apan kinabag-an sa katawhan sa kalibutan hangtod karon nalipay gyud sa gibuhat ni Jesus. Mao ni siya ang timaan nga nabuntog nato ang sala. Si Jesus perfectly gibuntog niya ang sala. Jutay ra ang nasuko o gipatay siya, daghan kay nalipay hangtod karon. Si President Duterte doon na sa siya gitawag og war against drugs, against corruption, against terrorism sa atong nasod paglingkod niya pagka-presidente. Dili perfect ang iyang gihimo, daghan sang nasubo, daghang nasakitan, daghang nagduda, pero nakita nato karon na kinabag-an di ay sa mga Filipinos na lipay sa maong buhat niya. Ingnon talang kinabag-an kay wa may nigawas sa daan nga daghan sama kadaghan adtong nanggawas pagsaulog sa iyang birthday og mihandom sa iyang pagdumala sa atong nasod. Dili kalikayan nga naagay masubo sa atong buhaton na asay malipay, pero ang nindot kung daghan ang malipay, jutay ang masubo. Sa gibuhat sad sa amahan dinhi sa atong prodigal son nga istorya, daghan kay nalipay ang ilang mga tao nagsayaw apil na tong iyang anak didto sa ilang balay, pero dunay usa nga wa malipay. Kinsa man? Ang maguwang wa malipay. Jutay ra, usa ra siya, pero the rest nagsayaw, nagngaon, nagparty. Gilingi ako no imong tupad. Na nalipay ra ka ni digong. Nalipay ra ka digong na. Mao na ang una day natong tan-awon mga igsoon sa atong kinabuhi kanig yung pagbuntog og sala. Kay once mawagtang na ng sala, ang reconciliation dali kay himuon. Mawa na ng imong anger, imong pride, imong lust, kana na ang imong greediness, envy, laziness, gluttony. Mawa na gani na siya sa atong kinabuhi or muminos na siya, munindot dayon ang relasyon. Unang iampo nato ang atong mga leaders sa simbahan o sa atong gobyerno nga ang ila untang buntugon ang sala. Muna ako sa nang balik-balikon din unsa man gyroy nagunang sala sa atong katilingban. Kana bang gitawon tog public sins? Maguna ginang corruption, graft and corruption,
billions ang atong nawagtang ana, makasubo kaayo niya dayon kaning drugas nga maoy ni himong mga adik sa daghan kay nato rong mga tao niya kanina sang violence, patay related sa nis drugas karon hapit kada adlaw kadungog na sa tag gipangtulis, gipatay ana kahada adlaw tungod gyapos drugas niya kaning atong gitawag og immorality, sexual immorality, prostitution, ana kinabitay ug uban pa mga sala man nga makabungkag o kaning pagkakuwang nato sa gitawag nila accountability o transparency sa ato mga officials sa gobyerno nga naglingkod diha sa mga panudlanan o mga opisina. Wa sila siging pamakak, siging mga fake news sa atong mga social media. Mga sala man nga makapagubot nato. Mamiya na ta. Diri sa unang pagbasa sa dihang nisunod na gyud ang mga tao sa Ginoo, nabalik dayon ang ilang gitawag og kaugalingnan, freedom. Nya nisugod na sila kaon sa mga pagkaon nga ilang nadawat gikan sa yuta nga ilang giugmad ang gisaad sa Ginoo ug nawagtang na sa tong mana katong magsigig-uwan ngano man kay na balik naman sila sa pagkagawas noon, dili na sila mga dinaog-daog ug ulipon. Mo nang nakaingon ang atong tubag sa Salmo, tagamtama sa to tanawa unsa kamaayo ang Ginoo. Gilingay imong tupad ing na nakatilaw na kas kaayos Ginoo. Katilaw na mo. O wa gani katilaw ang imong tupad patilawa. Kinsa may mo patilaw niya sa kaayos Ginoo kita. Unsa may atong ihatag gugma, pasaylo ug pag-alagad. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, hisgot na sa diri og reconciliation na niingon diri ang Dios wala mag-isip sa ilang mga sala o gihatagan kami niya sa mensahe unsaon pagpakig-uli kanila ngadto kaniya. Ang kaning mga makasasala dili din na iphos Ginoo atong sala kung dili makig-uli kita. Muna kun ato ning itan-aw dinis atong simbahan kining tanan nga namalit og slots kamong sigig palit og slots nakahatag mo kalipay nato. Congratulations. Pila na may atong slot karon. Ang atong SBF DAG para sa kumbinto 53,987 na atong halin, 6,013 slots na lang ang nahibilin, tag 500 pesos per slot. Naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,504 ang atong nadawat na. Nya katong atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, para nis atong Holy Week celebration o Fiesta celebration, 13,886 na ang atong halin, dako-dako pangkuwang, napay 56,114 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Naasad ni siya ay 12 slot challenge nga tag 1,200, 490 na ang atong nadawat. Nya katong atong itabang ni Father Arnel ang haligi para ni Mama Mary HPMM 8,752 na ang atong halin. Naapay 3,248 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nani 20 slot challenge nga tag 2,064 na ang atong nadawat. Atong pakpakan ang atong namalit og slot. Salamat kayo. Unsa bay nahitabo aning namalit? Ilang giwagtang usa ang sala sa kadawo, kanang kadawo. Nabuntog nila. Congratulations. Lipayon mo sa Ginoo. Atong iyampo ang atong mga
opisyal sa gobyerno o kaning mga kandidato nato nga unta mamiya sila sa sala. Ug ang ato sang pilion nga mga kandidato kana gyung mobiya og sala. Unsao man nato pag ilang i-condemn sa ila karong mga pangumpanya diha nga makita nato social media, kana bang kinasing-kasing nga ilang i-condemn ang mga public sins. Labi na ning corruption, drugas, violence, hunger, lack of transparency, mga social evils man ni siya, o mga immorality, etc. I-condemn gani na nila pasabot ang ilang kasing-kasing wa mo uyon anang mga sala. Nya mo ni atong butaran. Kadtong dili mo condemn, ato na lang sa ato silang papahuwayon. Aron nga dili mo samot kagrabe ang pagkabahin-bahin nato, pagkabungkag nato. So atong tan-awon ang ilang kinabuhi aning mga nanagan karon. Unya sa ato sang kinabuhi dinhi sa simbahan, niya na magita simbahan, ato sang tan-awon ning atong kinaiya, ni haom bagyod sa kinaiya ni Kristo. Sa atong ebanghelyo, ningon ang Papa, dong kining imong igsuon na wala, napalgan karon, namatay, nabuhi karon. Malipay unta ta kung dunay mga makasasala nga mobalik sa simbahan. Dili kay masuko noon ta. Kinsa ninyo dinhi ang malipay kung naay kriminal, labi na gitong nagpatay sa imong igsuon or sa imong anak, unya musimba karon, unya magkatupad pagid mo lingkod. Kinsa nimo mo ingon, peace be with you. Mana ka? Or bisan na lag minus-minusan na tog jutay, kabit sa imong bana kaniadto, unya nagkatupad mo lingkod, mo ingon kang peace be with you. Congratulations kung imo nang buhaton. Sige, manindog na ta o atong ipadayag ang atong pagtuo. Ang unang pagbasa gihisgutan dinhi ni Propeta Oseas ang auhag sa Ginoo nga ang tao nga mibiya kaniya ang Israel kinahanglan nga mobalik nga mahinulsulon. Ingon siya, andama ang inyong igsusulti, muangkon ta nga kita nakasala og mangayo tagpasaylo sa Ginoo. Nya inig abot na anang panahona nga mahinulsulon ang atong kasing-kasing og mangayo na tagpasaylo sa Ginoo og muangkon ta sa atong sala. Niingon dayon ang Ginoo, himuon ko silang matinuohon og higugmaon ko sila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel ug mamulak siya sama sa liryo, mugamot siya pag-ayo daw usa ka dakong kahoy, mulipang ang iyang mga salingsing ug mahisama siya katahom sa olibo ug mga limyon siya sama sa Libanon. Kanindot di ay sa pag kanibang atong higugmaon ang Ginoo. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, ningon, ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Mao ni ang sawop amatao si Hesus dinis kalibutan, mao ni ang auhag sa Ginoo. Lingiyay mong tupad. Ing naunsa roy imong hinulsulan. Ang di mulingi padong sa impierno. Unsay imong hinulsulan, pulos man kita mga sad-an. Kanang wa mulingi, bahala na mo diha. Pulos kita sad-an. Muna pag-ingon diri ni Hesus, ang dakong sugo, duha day kabuok, dakong sugo, pero connected ni silang duha. Higugmaa ang Dios, labaw sa tanan, sa tibuok mong kasing-kasing, hunahuna, kusog, kalag. Unya ang ikaduha,
higugmaa dayon ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Kanus aman ta makasa sa Ginoo, kanang higugmao na nato ang atong kaugalingon, unya gamito nato ang atong isig katawo para malipay ang atong kaugalingon. Kamong mga asawa nga niya dinhi, kinsa ninyo ang nahigugma gyud sa inyong bana sama sa inyong kaugalingon? Kana bang di gyud mo masuko, di mo magyaw-yaw sa inyong bana? Tasa ka mo? Pulos-pulos gyud mo mga yawanon. Kay sama gunas imong kaugalingon, kanus amang ka nagyaw-yaw sa imong kaugalingon. Oy, magyaw-yaw ka ngadto sa uban, pero imong kaugalingon imo ginang sabton, imo ginang pasayloon. Gani moingon pa man gani kas uban nga sabta ko ninyo. Ana man gina. Ang mga bana, kinsa ninyo dinhi ang nahigugma gyud sa inyong asawa sama sa inyong kaugalingon? Kana bang di gyud mo masuko, mudawat ra gyud mo kung magyaw-yaw na sila, saputo na sila, okay ra gyud ninyo kay musabot ra gyud ba kay ako gunang kaugalingon? Itaas ko no ba mga bana. Otro sa demo. Kamo lang mga parishioners, kinsa ninyo'y nahigugma sa pari, sa inyong paris priest, sama gid sa inyong kaugalingon, nga kung ang pari mo ingon pamalit mog slat, palit dayon mo, kay haron yun malipay ang pari. Tasa nga mo, naagyo yung mga 5 kabuok. Kamong uban, mga buangon mo. Ang inyo rin kaugalingon, inyong gigugma. Mao ni ang nindot. Mao bitaw karon ay mangutana nako, Pader, kinsa man gyud maayong butara nato ani mga kandidato? Ingon dayon ko, naa gid tay standard sa simbahan nga gitudlo ug unsa man na kinahanglan ang kandidato nga atong pilion kana gyung makadiyos, makatao, makabayan. Ano na siya? 3 ka M. Makadiyos, makatao, makabayan. Naba mo roy natanaw aning mga nanagan karon sa midterm election nga naa aning 3 ka qualities naa og naa gani butari dayon. Pero kanang ani ayaw na lang nagbutari di ba? Unsaon man pag-ila sa tao nga makadiyos og makatao, kay kanang makabayan mo sunod ra man na siya. Unahon ginang makadiyos nga makatao. Unsa may mga pipila ka mga ilhanan, adi na lang ta mo tan-aw og lain. Anhi ta mo tan-aw ni Hesus og sa mga santos, sama ni Maria og sa tanang mga santos. Unsa may ilang kinabuhi, isip, mga tao nga nahigugmas Ginoo sa ilang isig katao. Ang nag-una gyud, di gid na sila mangandoy og kwarta para sa ilang kaugalingon. Kay ang Dios wa man magkinahanglag kwarta, di ba? Wa sad magkinahanglan ang imong isig katao nga ikaw dato gyud kay ka, una pa ka makapakitag gugma nila. Wa man magkinahanglan ana. Unsa may pangita aning mga tao nga kanini ang makadiyos, kana gyung kakabus sa kinabuhi. Kay kani manggong kabus maunay kusog kay mo sangpit og Ginoo, mausad nay kusog kay mo alagad sa iyang isig katao. Kanang kabus ba? Mao na nga ang tanan gyung mga santos gikan gani ni Hesus hangtod tanang mga santos ang ilag yung gipuy-an nga kinabuhi mao ang kakabos. Bisan kadtong mga hari, mga rayna nga mga santos ang kinabuhi, bisag nagpuyo sila gingharian, ang ilag yung personal nga kinabuhi naagyos kakabos. Pasabot wa sila mangangkon sa mga kwarta nga naa nila, kung dili ilang gigamit kini para sa pag-alagad sa Ginoo o sa isig katao.
Nana ba mo'y nakit-an ron sa mga kandidato nga nanagan, labi na gyud sa team Marcos o team Duterte, na amoy nakit-an nga ingon ani og batasan nga mangandoy gyud ka kabos, mahigugma gyud mga kabos, o niya dili magsigig pangwarta na ba butari. Pero guwa gani ayaw na lang, kapoy. Kanang mga kandidato nga magsigig pangwarta, kanang mga leaders nga magsigig pangwarta, madinhi man sa simbahan or diha mas gobyerno, makaguba nag bayan or community, dili na sad sila makabayan. Ikaduha, ang tao nga duol kay Ginoo andam kaayong muantos. Kanabang muantos, morisgo sa iyang kinabuhi o sa iyang image alang sa pagsunod sa Ginoo o sa iyang isig katao. Sama anang pag-ingon nga higugmaa ang imong kaaway. Karisgo ana, di ba? Risgo kay na kanang pag-ingon ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Risgo kayo na, di ba? Ilingay mong tupad, ing naandam kang morisgo para nako, ing na kano, ing na morisgo ka para nako. Pasabot, andam ba kang magpakamatay para nako? Ana. Oy, moingon ang imong tupad, kamatay lang diha, oy, sa sakit tiyan ako diri. Ay, mga asawa gani, di magani na morisgos para sa ilang bana, nga, pertigin nilang gaus-gaus, ana, mga bana, otro sana, di asa na morisgo, kining pare, ha, samot. Samot na mo. Pero kanindot unta, ug naatay mga leaders. Para nang inyong bata, magsagit-sagit. Muantos gyud mo ba, nga muda nga tos gawas niya, adto nyo ibutang, kay haron dili madisturbo ang inyong tupad. Ganiha pa man ko nakabati anang sigisagit, wag dadas gawas. Palihog ko na dadas gawas kay nahigog ba man kas imong tupad, dili madisturbo ang iyang kuas Ginoo. Dadas ang adto kuan nang inyong anak, palihog lang. Mao nay ato din hinghangyo. Very good. Pero dili na pag kuan ha, ato lang ibutang ba sa saktong lugar kay nahigog man tas atong tupad. Nya unsaon niya pagsimbas Ginoo, maigking na siya, sige naglihok-lihok, sige nagsagit-sagit imong anak. Maigking mo na pagtabang niya ang atos ang pimag des gawas, iya sa nang taga-aglingkuranan didto. Ana bay pimag diha. Ko na lang, kamo na lang luwa. Na didto. Tanawa, di ba? Dinhi sa atong lugar, bisan sa atong ginagmayng paagi, ato ginang gitagaan og role aron nga mahigugma gitas Ginoo, makafocus tas paghigugmas Ginoo panahos misa ug sa atong isig katao nga nanimba. Mao sa netong buhaton ngadto silingan, ayaw disturbuha, ayaw lisod-lisura imong silingan. Be karon kono be sa kaning mga kandidato labi na sa team Marcos ug team Duterte, kinsa Manila ani nila ang morisgo gyud, muantos gyud para sa katawhan, para sa mga tao nga nanginahanglan na butari dayon o guwa gani ay nalagbutar usik-usik sa panahon. Ikatulo, aon sa tuy una na kong gingon, ilhanan, limot na, dili mangwarta mo puyo gyus kakabos. Ang sunod, anda mo antos, mo risgo alang sa iyang isig katao. Ang ikatulo, kaning maampuon, kana yung tao nga musalig sa Ginoo, kana bang itugya niya ang iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. O kinsa maning tao nga tinuod nga maampuon, di ta magpailad aning gisulob-sulob o gingon ani sama nako. Ana,
Ay sad mo pailad anang magbasa-basa diri kanang magbrunda-brunda ana. Di na kasiguruan kana sang magsigig simba, magsigluhod gikaspultahan luhod nga ripadong, baga na kay kubal ay kumpiyansa ana. Daghan sa kayong mga hudas ana diha. Kinsa magitinuod nga maampuon. Wa mo kibaw? Kanang tao nga magpasugo mo alagad sa iyang isig katao nya dili manugo. Kay ang word ampo surrender mao bitan nang muhapa mo isas kamot ang kuan ana slavery servanthood kana bang mo serve kas Ginoo mo serve kas imong isig katao mo alagad dili hinugo. Daghan man kay dinhi sama aning nagmisa, hinugo man kay ni. Kana bang magpasugo kas Ginoo? Magpasugo kas imong isig katao. Mao man gid na siya the best. Bikin sa dinhing mga kuana be, asawaha nga wa gyud kasuway og di gyud manugo sa ilang bana tasang kamot. Dili gid mo tinuod nga maampuon. Mga bana, kinsa dinhi ang magsigi ra gyud nya malipay gyud mo nga magsigig pasugo sa inyong asawa ta sa kamot. Otro sa. Mao ni atong i-check. Kay kining nang-apply nato, ibutang nato sa context sa politika ba kaning atong eleksyon kay mao man ni atong giatubang nga porting dakua nga kana ganing events atong nasod. Kani manggong mga servant sa atong nasod, kani mga politicians, apil naming mga pari, gitawag mo ni silag mga public servants. Ang word nga servant, importante kay na, dili ni sila public officers. Na-highlight man gud nato ang public authority or public officers na limtan ang public servant na word. Mo nang nag-away-away na nirong ato mga leaders. Kay iniglingkod na nila ang ilang hunahuna public office nya i-connect dayon public officer nya kay officer man authority dili oy the office in the church and in the government is an office of service. Mo nang dinhi sa atong simbahan na perform man na namo og sawa kuwangan man o dili ang rumbo gyud sa simbahan to be a servant leader. Kana bang leader ka, pangulo ka nga nag-alagad sa imong panon, mao nay gibuhat ni Kristo, mao nay gibuhat sa mga balaan nga mga leader sa simbahan sama sa mga apostoles, sama nila ni San Agustin, San Vicente Ferrer ug uban pa. Mga leaders na sila nga nag-alagad. Karon ni atay daghan dining bisita, ga-green ang ilang lawas. Kinsa may leader ninyo? LSF. Kaning LSF nga ato dining backbone gini sa atong parokya ni sila. Grabe kayong mualagad nato dinhi. Bahala nagwa na takabayad nila. Ako lang gining i-announce, bahalag uwaw. Inigsangpit nato tubag dayon bisan pagwa takabayad tungod na sa ilang leader. Di man sana perfect nga buangon man sana ilang leader usahay. Pero grabe mo alagad dinhi sa simbahan og hasta sad sa ilang isig katao. Congratulations LSF. Mo nang ako gining i-advertise og naa mo dihay mga gusto nga mga steel workers nga tinuod nga moalagad la pangitaan ni ninyong LSF. Unsa ni nga ni Lord's Steel Fabricators. Di ko mauwaw nga mo advertise ninyo. First time ning ni advertise ko din ni kay impressed kay ko nilang Brad Henry o Sister Bibang sa ilang pagdaan ning ilang kuan og kamusad nga mga LSF.
pero naa sa mga buangon ninyo. Pero kanang at least tungod kay ang inyong leader ang naa siyang unahuna mao ang pag-alaga dili lang dinhi sa simbahan kung dili sa inyong mga kliyente, inyong mga customers. Madagyod ang mga members. So muna mangita tag mga leaders nga kusog mo alagad kay maunay bungas pag-ampo. Ang tinuod nga taong maampuon maalagaron dili magsigig daog-daog sa iyang isig katawo nga suguon tag maayo pabayad og buhis unya ang atong gibayad nga buhis kurakuton ra nila. Sila maoy nagdawat og millions kitay nagsigig bayad og daily taxes. Luoy kay taan ang mga leaders nga mga hangol kaayo og kwarta, hangol kay gahom og mura gyud sila maoy authority. Siging papriso, siging pangontempt anang ilang mga panggukod, anang mga tao nga maura say nagbayad og buhis, kauban sa nagbayad og buhis nga ilang gipangsud sa ilang bulsa. Lisod kay na inana, malusno gyud ang atong nasod. Unsa may epekto sa kinabuhi niining mga tao nga makadiyos, kani mga leaders nga makadiyos, makatao ug makabayan? Una, musikat gid na sila sa katilingban. Daghang mga tao magpangga nila. Pero diri sa pika side kay naa man ginang positive ug negative, dumta na sila sa mga leaders. Masasik tanawa si Kristo. Thousands ang magsigig sunod niya, pero ang kadtong pinakapudyot nga mga high priests, mga leaders sa ilang katilingban sa una, naglagot niya og maogyoy ni himo og lakang aron dakpon og patyon si Jesus. Pero purting daghanang mga tao nga nagmahal ni Jesus hangtod karon. Mausad ang mga apostoles, gipangbitay sila tungod sa mga authority atong panahon nga naglagot nila, pero ang katawhan hangtod karon gadibusyon nila. Karon birthday ron ni former President Rodrigo Duterte. Ambot og ang mga tao sa Pilipinas, mga Filipinos dinhi og sa gawas mo celebrate baka sa iyang birthday. Ang sa inyong tanaw, unsa may impact sa kinabuhi ni former President Rodrigo Duterte sa iyang pila ka tuig nga pagdumala sa Davao City, isip mayor, og sa Pilipinas, isip presidente for 6 years. Unsa may impact? Gihigugma ba siya sa kinabag-ang mga Filipinos? Kung gihigugma siya sa kinabag-an natong Filipinos, congratulations, President Rodrigo Duterte. Makaingon kitang happy birthday nimo. Pero gidumtan ka sa kinabag-ang mga Filipinos, congratulations, pagbag-o, pag hinulsol, balik sa Ginoo. Gilutos ba si President Duterte sa mga leaders sa atong nasod o sa leader sa kalibutan? Gilutos ba siya? Tanawa lang. Kung gilutos siya o gidumtan siya, pasabot, tinuod gid siyang di tingali perfect, nagpractice atong giingon nga kinaiya sa makadiyos, makabayan, makatao. Dili perfect, pero at least naay positive impact. Magpuyo sa kakabos, moantos og morisgo sa iyang isig katao, og mo alagad kanunay dili magpaalagad. Mao ni siya ang mga qualities nga angay natong hinumduman kita sang mga leaders. Ako dinhi isip inyong parish priest naningkamot sa kuani, dili gyapon perfect, pero at least naa diha ang atong rumbo. Gilinga imong tupad ing nasugod karon, sabat nako ba nasugod karon, pwede na ko nimong sugo-sugoon. Ana
Ana ha, kanang wa mulingi, bahala na mo diha. Sa atong tubag sa Salmo niingon ta, sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sige tagpangayog kaluwasan sa bisan unsang aspeto sa atong kinabuhi, kaluwasan gikan sa financial problem, kaluwasan gikan sa atong mga sakit, kaluwasan gikan sa atong mga moral problems, kaluwasan gikan sa atong kagubot, gubat, kaluwasan gikan aning mga katalagman, mga linog, bagyo, ug uban pang mga makadaot nato. Kaluwasan gikan aning atong utang nga dagko kaayo, nasyonal, lokal ug personal nga utang nag-abot ng daan ug bag-o. Kaluwasan gikan aning atong drugas, kaluwasan gikan aning korupsyon, kaluwasan gikan aning mga smuggling ug uban pa. Lingiyay mong tupad, ing napila ka buok kaluwasan imong gipangandoy. Hawa, mutana. Ang uban, kaluwasan gikan sa ilang bana, nang hangyo sila nga Ginoo, mamatay na untain taon kay purting kapuya nagyo sa kong kinabuhi. Ano? Nasay uban nagngandoy sang maluwas yagikan sa iyang asawa kay purtig yung yaw-yawana. Ana. Nya bisag unsa na lay atong gibuhat, kaluwasan gikas mga kasakit, na ay divorce, na ay abortion, na ay same-sex union, aron maluwas ko aning akong dili kayo normal nga pagbati, ako ning buhaton. Nya himuan na to og mga balaod usahay, aron lang kita maluwas. Nga igsuon, usa ra gyud kondisyon nga ang tinuod nga kaluwasan magikan gyud sa Ginoo, kinahanglan gyud magpuyo tag matarong nga kinabuhi. Lingay mong tupad ina matarong ka. Tarong. Nya dili ka nang matarong sa mata las tao, kanang matarong gyud ta sa matas Ginoo. Usahay ang matarong sa matas Ginoo, buangon sa mata sa tao. Natanawa si Kristo, matarong man ni siya, pero sa mata sa mga Hudiyo atong panahona ug sa mga pari ug sa mga hari, buangon siya, mo nang gilansang sa krus. Pero wa magsapayan si Kristo kay nga naman siguro man siya nga matarong siya sa matas Ginoo. Ana, kinsa ninyo dinhi ang mo claim nga ako, Father, sa matas Ginoo matarong gyud ko, tasa kamot. Maayo. Pero daghan kay tagpaningkamot aron daygon sa mga tao, labi na ang ato mga politicians karon nga nang-apply for election, portigyod nilang paningkamot aron daygon sa mga tao, kanagong ilang mga tarpulin diha, tamninduta gid nilang mga ngisi, tagsara kaayo ang nagkusmod. Pero naipipilaan na nila diha og di man kadaghanan, kasagaran og mulingkod nagmakadaog, galabi ang kusmod kaysa pahiyong. Labi nagmanaglinya na ang mangayo, astilan, kusmod na. Pero sa karon, ila yung ipakita nga kuang sila. Maayo kaayo, ambot sa matas Ginoo og maayo baka sila. Nakaron kinsa may maayo sa matas Ginoo, sa unang pagbasa gibutang dinhi nga sa gibutang nire, panghugas kamo ug hinluin ninyo ang inyong kaugalingon hunong na sa pagbuhat og dautan ug buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya. Hustisya. Kumusta mga leaders na turon sa atong nasod? Gipatunhay ba ang hustisya? Labi na gyud ang hustisya sa mga masakiton nga iagi sa PhilHealth. Hustisya ba nga i-zero budget ang PhilHealth karong tuiga? Ha?
Hustisya ba nga kuhaon ang extra nga kwarta kunuhay sa PhilHealth aron ibutang ngadto sa mga project sa infrastructure paghimo og mga taytayan, karsada? Hustisya na? Hustisya ba nga ang atong former President Rodrigo Duterte idali-dali yung pada ngadto sa ICC bisan wa gani klaro og agi dinhi ang kanani ang gitawag natong due process sa iyang pagkaaresto? Hustisya ba? Ipatunhay ang hustisya. Nya dayon tabangi ang mga gidaog-daog. Kinsa maroy gidaog-daog sa atong nasod? Ambot lang ninyo. Panalipdi ang mga ilo og labani ang mga biyuda. Pasabot ang unang matarong sa matas Ginoo mao gyud tong mga tao nga maningkamot pagpatunhay sa tawhanong katungod, human right o dili mohimong panaog-daog. Mao bitaw na karon na nagkagubot ang reaksyon sa tao sa nahitabo ning pagdakop o pagpadala dayon ngadto sa ICC nga korte dito sa Hague, Netherlands ni Presidente Rodrigo Duterte kay ang accusation gud niya crime against humanity. Crime against humanity. O unsa man ning crime against humanity ang iyang EJK kuno. Pero gikan atong tuig 2011 matud pas mga balita nga naa man na diha gikonfirma na sa mga batid nga mga lawyers na ana sa atong social media sa ilang mga giistorya higo ra man kong maminaw og mo mamalandong gikan atong kay ang kaso dihang gipasakan niya gikan man atong 2011 hangtod 2019 nya dito sa record sa ICC pagbasa doon na kunoy iyang gipatay sa EJK nga mga 43 kabuok tao niya gitawag na nag-crimes against humanity. Mo bitang na ni-react nga lawyer kadtong atong mga kaubang mga kapulisan kadtong gipatay kadtong gitawag SAP 44 pulis mga pulis gyud to nga gisugo og usa ka misyon hurot gyud kamatay. Aw nahurot ba to nay usa Ako lagi ang 44 mo namatay, ang usar ka ikyas. Dili dito crimes against humanity. Unya usar to ka adlaw, wa kasadpi sa adlaw hurot na sila kamatay. Nya kanini sud sa 8 ka tuig 43 ka buok namatay nga gi-allege pa nga namatay tungod sa naay drug addict, na asay drug pushers nga namatay aning ni ang komposisyon aning kuan drug addicts o drug pushers unya gitawag na crimes against humanity samtang ang mga pulis nga nangamatay atong SAP 44 ang mga pulis nga giambusan sa mga NPA o sa mga MILF o mga Abu Sayyaf di na crimes against humanity nganong wa man na pakialami sa ICC ug nganong wa man sa naikiha dito sa ICC. Di ba? So, sa mata sa tao, mahimo natong lipat-lipaton ang atong katawhan. Pero sa mata sa Ginoo, gusto siya tinuod nga hustisya. Mao na nagkagubot karon kay wa na may klarong hustisya. Nya giunsa man pagtratar ang atong former president mura sa crime against humanity karon ang atong mga leaders mga dagko nga mga tao dining mamina mo social media sa reaction sa atong mga solicitor general mga DOJ Supreme Court mga lawyers lain-lain sila na ay mo pabor nga legal kuno ang kadtong pagpadala ni President Duterte ang pag-arrest o ang pagpadala nasa mo ingon illegal. Naasan sila yung mga gibasihan na yung mga statutes illegal, nasa iwan ingon legal. Maglalis kita basta ang atong human expertise o human kaning wisdom mo itong saligan muna mo adto gitas Ginoo na nangutana nako Father gubot
kaayo ang atong mga Pilipinas. Maglibog na tagkinsay atong tuhuan sa kadaghan sa mga gipanulti, sa kadaghan sa informasyon diha sa social media, kinsa may atong tuhuan nga mura manigasagol manintanan. Ako dahil silang giingnan, usaragi atong guide, light and wisdom, ang pulong sa Ginoo, di gina mausab. Kining gisulti aning tawhana pananglitan ang gisulti diri sa habig sa atong administrasyon ni Bongbong Marcos, kanang gipangsulti sa pabor ngadto sa iyang gibuhat aning pagpadala ni President Duterte pananglitan ngadto sa ICC. Nahasibo ba sa giingon diri ipa, tunhay ang hustisya, panalipdi ang mga dinaog-daog, panalipdi ang mga ilo og byuda, pasabot ang labing ubos. Ni igo ba diha or ni supak? Ni supak gani sayop na nga maong prinsipyo. O kinsa tong niingon ang balaod nato ingnon ani pagpatuman, inig aristo nimo sa tao, matud pa labi na gyud og sundo nato ang ICC nga procedural kaning arrest, iatubang usa sa competent judicial authority nya human i-check kung na-exercise ba ang tanan niyang rights dinhi sa atong arresting state. Unya human dayon tagai siya higayon nga makahimo pag petisyon sa iyang katungod, sa iyang gustong mahitabo ngadto sa muapil siya against sa warrant of arrest. Una pa ipadala ngadto sa ICC. Nakahatag ba na og tabang sa tao nga giaresto? Kay kani manggong tao nga i-arrest bisag unsa pay imong posisyon, mahimog gyud kang nothing in the eyes of the law. Bisag unsa pay posisyon nimo kalibutan sama ni President Duterte, presidente siya, pero pag-arrest na niya, mura na siya og ilo, mura siya og orphan, mura sa siya byuda or widow, nga wa na gid siya ay gahom. Mura bagtangta, i-arrest na gani ka, mura ka gitangtangan og gahom. Hasta gani ang iyang anak nga si Vice President Sara Duterte, nawa sa dang iyang gahom isip Vice President and lawyer. Ni-claim pa gani siya nga siya maoy usa sa counsel lawyer sa iyang amahan nga gi-arrest. Ang iyasang amahan ditong gi-arrest, iyasang gi-declare, my lawyer is my daughter, so I want to see her. Wa gyud paminawa ni General Torre. Ang gamhanan kay ato si General Torre adtong gutlua. Mo na kay gi-arrest man, under arrest man. Pero kumusta man ang atong pagtratar sa mga gi-arrest? Kusog kay taana nga atong human right, moingon dayon, bisan pag drug addict na, bisan pag drug pusher na, bisan pag naaktuhana nimo diha nga nagsuyop, iagig yung due process. Because no person shall be deprived of his or her human right according to our Philippine Constitution. No person shall be deprived of that basic human right. Pero naa sila mga rason, pero arita mo balik sa pulong sa Ginoo. Diri sa atong ebanghelyo, ang lain nga makapahimo natong matarong mao ang pag-alagad. Matod pa ni Kristo, ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon. Kinsa may nagpakita og alagad nahimong sulugoon sa atong nasod, sa tanang presidente sa atong nasod, mga labing dako sa atong nasod, presidente man nga atong suwayag subay, si President Ferdinand Marcos Sr. Sa iyang 21 years nga paghandle sa Pilipinas, nahimo ba siyang sulugoon
o hinugo. Mingaw man. Dili sad perfect yun ha. Pero kana bang murag atong mabati ba nga murag nahimo natong tig-alagad yun sa labing ubos. Kamo na lay tubag ana. Ikaduha, ang nagsunod niya si President Cory Aquino. Diyos noon kay ito si Madam Cory. Kumusta man? Na-feel ba nato nga nahimo gid siyang sulugoon sa labing ubos? Ang gasunod niya si President Fidel Ramos. Na-feel ba nato nga siya nahimong sulugoon? Niya dayon si Irap Estrada. Na-feel ba nato nga sulugoon gid siya sa atong nasod adtong iyang panahon nga nag-administer siya? Dayon si President Gloria Macapagal Arroyo. Na-feel ba nato nga sulugoon gid siya? Nya dayon gisundan ni Pinoy, anak ni Anhing Cory. Ato bang nabati nga sulugoon nato? Nagpakasulugoon si Pinoy. Nya gasunod dayon si President Duterte. Gibati ba nato nga nahimo siyang sulugoon sa atong nasod ug sa labing ubos? Nya dayon kani si President Bongbong Marcos. Gibati ba ro nato nga sulugoon nato siya? O kinsa ning mga nang-apply ro nato para sa midterm elections atong tan-awon gikan sa habig ni President Marcos kanang iyang team og ang habig sad sa kang Duterte og ang ubang mga kandidato nagkalata man sila diha porting daghana atong tan-awon kinsa nila sa ilang track records nga mura og nakita nato nga sulugoon sa katilingban nga ilang gialagaran. Usa sa statement nga ning baniog karog maayo sa social media og sa una pa gid na gani mao nay gikutlo gi-challenge sa atong mga leaders nga nagpa-priso ni President Rodrigo Duterte niingon, sige karon iya nang patunayan kanang iyang siging panghambog nga ako'y mo take responsibility ninyong mga pulis o military nga nagtuman sa akong sugo. I will take full responsibility. Ako'y ikiha ninyo. Karon ipaatubang na niya. Nausab ba ang baruganan ni President Rodrigo Duterte? Sa dihang hapit na siya isakay sa eroplano, gisultihan gyapon niya ang nagtambong dito. Ako ning dawaton kay mauna ni ang akong gisaad ninyo mga pulis o mga military. Nagito'y pipila dito ni hilak. Unya, pag-abot na niya dito na siya sa ICC, nihimo sad siya og announcement dito, message, iya gyapong gibalik, mauna ni ang akong gisaad ninyo mga military o mga pulis. Ang mga pulis nga maoy midakop niya nga wa gyud siya gani tagai og proper exercise of human right, iya lang gyapong giingnan mauna ni. Ako'y manubag, ako'y muatubang sa inyong gibuhat kay gisugo man tamo. Kita nalay mo hukom, mao ba ni ang statement sa tinuod nga nangalagad o mao ba ni ang statement sa pagpakaaron ingnon? Kamo nalay hukom ana. O kinsa tong mga kandidato karon nga susama niini og batasan, kita say hukom, ako ba ning butaran o ako ba ning isalikway? Mga igsuon, usa nato ka desisyon maghatag og destinasyon. Ang atong desisyon karon mo'y mahimong destinasyon sa atong kaugmaon. Huna-hunaon nato kanunay ang Pilipinas. Ang aktual karong nahitabo nato nag-ilaid ta sa tumang kalisod o kalisdanan. Maghimo tag desisyon nga atong ituboy ang mga kandidato nga kamaong mualagad sa katawhan. Dili kanang nganray nindot pero ang binuhatan way nahot. Bulsara ang dato pero ang buhat kabos kaayo. Way hapit makita.
magbantay taniana og mangayo taglamdag sa Espiritu Santo. Sige, lingya imong tupad. Ingna pila na slot imong napalit. Ingna kano. Kay mao man ni ang atong pagpangalagad, basiga sige na lang kag butang og kwarta diha sa imong pitaka og sa imong bulsa, pero wa jud ka kahuna-huna nga ni aday slot nga tag 100 pesos na atong gibaligya na say 500 pesos. Nagbutang na kag mga thousands usahay millions diha sa imong bulsa, sige kag paminaw aning akong misa, pero wa day ka mohatag bisan na lag 700 kay ang total aning atong tulo ka slots 700 pesos raman, wa jud ka ka-share og 700. Sige kag challenge nga ikaw gyud mahimong number 1 nga profitable person sa dako jud kag challenge ba nga i-challenge nato nga makuha gining atong target, pero wa gani ka ni dawat sa atong challenge nga 11,200 ra gid na, no? Una, congratulations sa nangalagad sa simbahan, ginamit inyong kwarta og nihatag aning atong slots. Sa mata sa Ginoo kamo maoy labing taas, kay matod pa niya diri sa atong ebanghelyo ang labing og ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon og ang magpaubos ipataas.